ang hadlok mo sa tawron kay modura si Ginoo pag may problema ba. Pero og wala nay problema, wala na. Kanang pasagdaan nila ang Ginoo pero tudluan ta sa Ginoo karong kagabiton nga another no tani kasing-kasing nga mapasalamaton. Amen. Kanang kay lisod man gud kayo ning kana bitaw kibaw kung nagantag problema giagian, di ba? Si Jake Palangdaan namatyan siya. Dayon daghan pa kay nagastos ilang karon. Pero wala nila gilikayan ang pagpasalamat ano man kay bawo sila nga ang Dios maayo gyud silang kinabuhi. Kaya atong inumduman nga ang tanang butang nga hitabo sa tong kinabuhi adunay katuyuan. Naay plano ang Ginoo gayud. Di man ta kabuot gyud sa kinabuhi. Moabot pa gyud mga problema pero salamat sa Ginoo kay hangtod karon gi-sustain ta niya, gipalabang ta niya og hangtod karon nakasugakod gihapon ta. Mo ni nakanindot kung naa kay Ginoo sa kinabuhi nganuman kay kitang tanan na may mga problema. Mga Christian ka or dili na problema gyud pero kanindot pag naa ka Hesus kay naa kay paglaom sa umaabot nganuman. Kay pag naa ka Hesus sure ka nga human sa pagtapos aning kalibutan na may kinabuhi kang walay katapusan. Amen. Muna nga sa tong kinabuhi atong hinumduman muduol ta sa Ginoo pag naatay problema ayo pud kalimot kaduol sa Ginoo pagpasalamat niya. Munang karong Domingo Thanksgiving sa Bohol na dahon gid ta nga bisag kana lang nga panahon makasimba ta sa Ginoo nga naman ayo gid kalimti kini ra bang kanang dili ra ba ganahan ang Ginoo kanang di ka mapasalamaton sa iya gihatag diya niya tanan ng sa imuha panalangin kusog dakang kwarta nakadaog man kag unsa diya pabor na tanan sa Ginoo mo nang dapat nagsimba nimo na kay kasing-kasing nga magpasalamat sa Ginoo. Amen. Sa mo mga pulong sa Ginoo nga hinaot igsuon ingon nga pamilya magtabanganay gyud ta pag natay